Praise God. Hallelujah. TikTokers. Hallelujah. TikToker. Oh, ikaw. Ikaw, TikTokers. Paminaw, kasultihan ko ikaw. Samtang dili pa maulahi ang tanan. Hallelujah. Kini mga pulunga, pamalandunga. Hallelujah. O kanang imo kinabuhi karon pamalandunga. Praise God. Pamalandunga ka ng imo kinabuhi karon. O ikaw, usa ka TikTokers. TikToker. Naga-TikTok ka sa social media. Naga-TikTok ka sa imong cellphone. Nagasayaw-sayaw ka sa imong cellphone. Nagasayaw ka, hallelujah. Para sa unsa man igsuon. Aron lang, hallelujah. Inan ka sa daghang tao nga siksi ang imong lawas. Aron lang inan ka sa daghang tao, hallelujah, nga nindot ang imong lawas. Nagwapa kaayo ka. Gusto mo, hallelujah. Gusto nimo nga daygon ka sa tanang tao nga makakita sa imong, hallelujah, binuhatan. O ikaw, TikTokers, ikaw, higala. Kung sa makaka nagasayaw-sayaw sa social media, o sa makaka TikTokers, nagatuwad-tuwad man ka sa social media. Hallelujah. Sultihan ko ikaw samtang dili pa maulahi ang tanan. Hallelujah. Samtang dili pa maulahi ang tanan, kanang butanga igsuon, hallelujah, pamalandugi ka na, kung kana bagi kahimutan sa Ginoo. Ganun man, tungod kayong usa ka TikTok igsuon, hallelujah, usa kini kapanglimbong sa mga tao din sa kalibutan. Amen. Kuhaon ang imong oras nga unta imong ihatag sa Ginoo. Kuhaon ang imong oras unta ilahi nimo ngadto sa Ginoo. Karon higala, mga kigsuunan, mga TikTokers, paminaw. Nawa kini mga pulunga, kining mensahe. Kini mga mensahe alang kini, hallelujah, sa mga TikTokers, naga-TikTok, mga Kristohanon nga hilig mag-TikTok, mga Diyos nun nga hilig mag-TikTok. Sugin lang ta kahigala. Hallelujah. Kanang kalipay igsoon, sultihan ta ka. Dinhilang nataman sa kalibutan. Dili nimo na madala ngadto sa langit. Dili nimo na madala ngadto sa hallelujah, sa imong kamatayon. Mamatay ang imong lawas. Pangutana kamusta ka ang imong kalag. Hallelujah. Mamatay ang imong lawas. Kamusta ka ang imong kalag. Maluwas bang imong kalag tungod sa imong binuhatan? Tungod sa imong pag-TikTok, hallelujah, sa social media? Gusto ka mag-post sa social media? Gusto ka mag-post nga nagsayaw ka? Gusto ka mag-post, hallelujah, nga magsuot kag siksi nga salina? Siksi kaayo nga shirt? Hallelujah. Karon igsoon. Unsa kay maingon sa kadaghanan sa mga tao nga samtang naga-TikTok ka, siksi kaayo ang imong salina. Siksi kaayo ang imong hawa. Nindot kaayo ang imong lawas. Daygon ka sa tanang mga tao, mga lalaki. Guwapa kaayo siya. Guwapa kaayo ka. Siksi kaayo ka. Unya ganahan pod ka. Hallelujah. Karon, daghan makakita sa imong TikTok. Daghan makakita sa imong TikTok. Ang pagsayo-sayo nimo sa usa ka TikTok. Daghan makakita. Dayag ni sa tibok kalibutan. Once ka mag-post ka sa video, hallelujah, sa imong TikTok, mag-post ka sa social media, YouTube, Facebook, i-post nimo na igsoon, tanan mga tao sa tibok kalibutan makakita. Bisan asa kang lugar. Luzon, Visayas, Mindanao, sa laing naasod man ka, Japan,
Kuwait, Iraq, United States, United Kingdom, asa kang napita makita jud ang imong haluya binuhatan, sinayawan. Dayag kaayo. Pangutana igsoon. Kanang imong kalipay, malipay bang Ginoo? Pangutana po ang imong kaugalingon. Lord, malipay ba ka sa akong gibuhat, sa akong pagsayaw sa social media? Lord, malipay ba ka sa akong gibuhat, sa akong pagsayaw sa social media? Malipay ba ka ani? Hallelujah. Usa man ka tiktokers igsoon. Paminawa kini mapulungan. Samtang dili pa maulahi ang tanan. Pagbiya na niya ng butangan. Karon pa lang daan sultihan ko ikaw. Samtang dili pa lagdagon sa Dios ang kalibutan. Uban ang tao mapahitason ug ang tao mga haluya nga nagabuhat og dautan. Mga tao nga nagapabilin sa kahilayan. Hallelujah, mga tao nga nagpatuyang sa ilang kaugalingon. Mga tao nagpatuyang sa pag-inom-inom, pagsayaw sa social media. Kung higugman nimo ang imong kaugalingon, igsoon haluya, karon pa lang daan pamandugin ang imong kinabuhi. Karon pa lang daan pakigsulti na sa Ginoo. Karon pa lang daan pakigsulti na sa Ginoo. Karon pa lang daan paginulsol na ngadto sa Ginoo. Karon pa lang daan pangayog suri sa Ginoo. Sa ilo ako, Lord, sa akong mga kalapasan. Karon pa lang igsoon haluya, duulan ang Ginoo, samtang dili pamulangan. Hallelujah. Ingnan ta ka higala, ingnan ta ka tiktokers, tiktoker. Ang imo pagsayaw-sayaw sa social media, hallelujah. Kung ginaunsa nimo pagsayaw, aron lang daygon ka sa tanang mga tao, labi na sa mga lalaki. Wasi nga makakita ang lalaki sa imong sinayawan, labi nagsiksik kaayo ka sa imong panamit. Naka-short ka. Gusto ka haluya. Gusto nimo nga haluya na daygon sa tanang mga tao ang imong lawas. Ang imong pagkatao. Karon igsoon. Nagsayaw ka sa social media. Siksik kaayo kag pamaron. Unsa kay bation sa mga lalaki? Unsa kay feeling sa mga lalaki? Unsa kay bation sa mata sa mga lalaki? Labi nag mga lalaki nga adik kaayo. Kining butanga igsoon haluya higala. Kung usa man ka tiktokers karon, naga-tiktok man ka sa social media. Nagasayo-sayo man sa social media. O usa ba ka Kristohanon nga nagapabilin sa pag-tiktok? Higala kinahanan masayran mo ni tanan. Sa kinabuhi sa Kristohanon haluya walay nagatuwad-tuwad sa social media. Sa usa ka kinabuhi sa Kristohanon walay Kristohanon nga mag-apil og TikTok. Ano man? Kay kiniiyak ni sa kalibutan, uso sa kalibutan. Unsa may uso sa kalibutan sundon sa Kristohanon. Unsa may uso sa kalibutan sundon sa mga tao. Kinahanglan masayod ka kung unsay makapahimuot sa Ginoo. Kinahanglan masayran nimo kung unsay makahaluya makalipay sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Ngano man, wala ni bisang kinsang hugaw nga makasulod sa gingarian sa Dios. Kadto lamang kanunay hinlo. Kanunay nagahinlo sa ilang kaugalingon. Kanunay nagahinlo sa ilang mga bistit. Pangutana higala. Pangutana tiktokers, hinno ba ka na? Hinno ba nang imong gibuhat karon? Pangutana imong kaugalingon, hinno ba nang imong binuhatan karon? Hallelujah. Pamalando nga imong kinabuhi. Kay hallelujah. Kay ingon ni Apostol Pablo ang atong kinabuhi usa lang. Usa lang ang atong kinabuhi. Paghuman hukman ta sa Dios. Ang imong kinabuhi hallelujah tiktoker usa lang. Lalaki man ka o babae, nagatiktok man ka, bata man ka o tigulang.
Was nga naga-TikTok ka, hallelujah. Ang Diyos walay pili, mukom, bata man o tigulang. Hallelujah. Karon lipay kaayo ka sa imong pag-TikTok. Inan ka sa mga tao. Sikat kaayo ka. Sikat kaayo ka. Inan ka sa mga tao. Nindot ang imong lawas. Gidaig ka sa mga tao. Nindot ang imong sinayawan. Halos magtuwad-tuwad ka sa social media, sa cellphone. Ginapaningkamutan nimo, hallelujah, nga mahimutan ang mga tao. Oo, nahimut ang mga tao sa imuha. Nagapaningkamot ka sa pagsayaw sa social media. Nagapaningkamot ka, hallelujah, sa pagsayaw. Aron lang madaig ka sa mga tao. Busog kayo mga mata sa tao. Labi na sa mga lalaki. Busog kaayo. Ano man? Sa imong pamarog, sa imong pamiste, hallelujah, siksi kaayo ka. Sa imong binuhatan, lipay kaayo ka. O usa ka TikTokers. TikToker. Lipay kaayo ka. Pangutan na malipay ka hang Ginoo na. Pangutan na malipay ka hang Ginoo. O lipay kaayo ka sa imong binuhatan. Sa imong pagsayaw sa social media. Pero higala, hallelujah, sultihan ko ikaw. Wala ni bisan kinsang hugaw nga makasulod sa gingharian sa Diyos. O Kristohanon ka. Kristohanon man tuod ka pero naga-TikTok ka. Pamalandunga ka ng imong binuhatan. Ang imong kinabuhi, ayaw hugaw-hugaw ang templo sa Diyos. Oo, ikaw usa ka TikTokers. Kristohanon man ka pero naga-TikTok gihapon ka. Kung sa ingon sa pulong sa Diyos. Hallelujah, sa Roma 12:2. Ayaw ka mo pagsunod sa buhat sa taon ng kalibutan na. Unsa man ang buhat sa taon ng kalibutan na sundon sa mga Kristohanon. Labi na sa mga babae o lalaki. Kung na'y magsayo sa TikTok, sundon tayo. Ingon sa Roma 12:2, ayaw ka mo pagsunod sa buhat sa taon ng kalibutan na. Ayaw ka mo pagsunod sa buhat sa taon ng kalibutan na. Hallelujah. Karon higala. Makakita ka ang uso sa kalibutan TikTok, musunod pod ka. Usa ka TikToker. Usa ka feeling sa TikToker ang sikat na kaayo. O isang sikat kaayo ka. Usa ka TikToker sikat kaayo. Nadato tungod sa iyang pagsayaw-sayaw sa social media. Daga kwarta tungod sa iyang nadawat sa social media, sa iyang pagsayaw-sayaw. Pinaagi sa TikTok. Oo, gidaig ka sa tao. Gidaig ka sa mga tao. Nalipay ang tao sa imuha. Tungod kay nindot ka magsayaw. Guwapa kaayo ka. Nindot ang imong lawas. Siksik kaayo ang imong sinuotan. Sinuotan niya makita pang pusod, makita pang tiyan. Short niya makita pang paa. Hayag kaayo alang sa tanang mata sa mga lalaki. Abel Higson, ang mga lalaki usaka dali lang matintal. Labi nagwalay pagtuo sa Diyos. Once nga ikaw TikToker, hallelujah, pag-amping sa imong kaugalingon, TikTokers ka, naga-TikTok ka, oo, sikat kaayo ka. Pila ka bilyon nga tawo nang nakatanaw sa imong TikTok, sa imong pagsayaw-sayaw sa social media. Pila ka kabilyon nang nagatanaw sa imuha. Pila ka katawo haluyang nagatanaw sa imong TikTok. Pila ka bilyon. Karon, pangutana igsoon. Kana nagtanaw sa imong haluya pila ka bilyon nga sa imong pag-TikTok. Matay ka hang Ginoo. O daigon ka sa mga tao, siksi kaayo ka, tindot ka glawas, gwapa kaayo ka. Tagaasa ka ni. Gusto na ko siya mami. Pagkakita, hallelujah,
Daghan na diskrasya sa TikTok higala. Kung ikaw usa ka Kristohanon TikTokers gihapon ka biyain na kanang butanga. Hallelujah. Tungod kay kanang butanga, hallelujah. Makapawala ka na sa imong relasyon ngadto sa Ginoo. Kristohanon ka. Naga-TikTok gihapon ka. Sultihan ko ikaw. Useless ng gihapon ang imong pagsimba. Kung magpabilin ka sa imong pag-TikTok. O sakit ka ni mga pulong nga higala. Hallelujah. Ingon na Apostol Pablo. Mao kanang gingon na Apostol Pablo sa mga taga-Efeso. Chapter 5 verse 10. Ingon niya dinhi, tinguhaa nga masayran ninyo kung unsa ang makapalipay sa Ginoo. Tinguhaa igsoon nga masayran nimo kung unsa ang makapalipay sa Ginoo. Unsa kay makapalipay sa Ginoo? Usa kay makapalipay sa Ginoo. Maghuna-huna ka kung sa'y makapalipay sa Ginoo. Magkuha kog cellphone, magandam ko, magsuot kog sanin ang sexy kaayo. Magsuot kog short, nga fit kaayo. Hallelujah. Karon magsayaw ko sa TikTok. Para mapansin ko sa tanang mga lalaki. Para mapansin ko sa tanang mga tao, para magsikat ang akong video. Magsikat ang akong TikTok. Amen? Karon, sikat kaayo ka. Dagan kag viewers. Dagan nagatanaw sa imong pag-TikTok, pagsayaw. Karon, pangutan na mahimot bang Ginoo? Ingon na Apostol Pablo, tinguha nga masayran ninyo kung unsa ang makapalipay sa Ginoo. Sa kay makapalipay sa Ginoo. Sige, mag-TikTok lang ko kay malipay ang Ginoo ani. Magsayaw lang ko sa social media, magsuot ko sexy kaayo. Para ingnan ko sa tanan lalaki nga, ay, gwapa kaayo ko. Sexy kaayo ko. Nindot akong hawak. Nindot akong lawas. Nindot ang akong mata. Gwapa ang akong panagway. Gwapa ang akong haluya, tibuok kalawasan. Pero higala, ang pingang imo kaugalingon. Kung nahigugma ka sa imo galingon, ati manang imong kalang. Kung nahadlo ka sa haluya, sa silot sa Dios, kahadlo kay ang Dios nga mosilot sa tanan. Kay ang Dios walay gipili. Hallelujah. Walay gipili ang Dios, muhukom siya sa tanan, bata man ka o tigulang. Hallelujah. Mao ni gingon na Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Ingon na Apostol Pablo, kay kitang tanan kinahanan gayud nga moatubang kang Kristo sa kaulahian. Aron hukman niya. Ug ang tagsatsa kanato magdawat sa balos sigon sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan maayo man o dautan. Amen. Pananglitan mamatay ka karon gabi una. Pananitan kuhaon ang imong kinabuhi sa Ginoo. Tungod sa imong pagkadautan. Dili na gusto sa Ginoo nga magpadayon ang imong pagkadautan. Daga pamaagi ang Ginoo nga patyon niyang usa ka tawo. Ay kaning usa ka tawo patyon ako ni tungod kay wala nagpakabana sa pagbuhat og maayo. Kano nilang siya nagabuhat og dautan. Kano nilang nagasayaw sa social media, sa pag-TikTok. Mas maay pang musayaw ka sa Ginoo igsoon kaysa musayaw ka sa kalibutan. Amen. Sayawin na lang ang Ginoo. Kanang imong gi-TikTok karon, kanang imong gi-TikTok ihigala. Kanang imong gisayaw sa social media para magsikat ka. Tama lang na sa tao. Tama lang ka sa kalibutan. Sikat kayo ka sa kalibutan. Apan sutihan ko ikaw. Magsikat man ka sa kalibutan. Sa tibok kalibutan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa gawas nasod, magsikat man imong TikTok. Ang imong pagsayaw sa social media. Magsikat mga higala, daga magkagkwarta madawat. Daga magkagkabtangan bulawan, maimo ang tanan. Dagan man makagusto si imuha kano, mga haluya. Tagalain na asod, makagusto si imuha, tungod kay nindot ka magsayaw. Dagan na magkuha sa imuha. Aron magsayaw lang ka. Pero higala, mas labing maayo pa nga musayaw ka sa Ginoo kaysa musayaw ka sa social media.
Amen. Unsa lang ka kung ingnan ka nga ay Kristohanon man unta ni. Nagasayo man sa social media. Ngano naga-TikTok man ni siya. Kulang ba ni sa pagbadlong? Kulang ba ni sa pagatiman? Wala lang gikinabuhi ang pulong sa Dios. Amen. Daghan ang dili makasulod sa gingharian sa Dios. Bisan mo tawag ka, bisan mo simba ka, bisan magampo ka, bisan mangayo ka. Pero kung imong binuhatan, haleluya, maulang ihapon, gikan ka na ito hantod karon. Haleluya. Ingon sa Mateo 7:21, dili tanan nga nagatawag ka na ako Ginoo, makasulod sa gingharian sa Dios. Kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa kumahan sa langit. Mao ang makasulod. Pangutana. Kanang imong pagsayaw sa social media higala makasulod ba na sa gingharian sa langit? Aduna ko'y basahon na alang kaninyo. Kani mga butanga, haleluya, dili makapanunod sa gingharian sa langit. Galatia. Mao kini ang gisulat ni Apostol Pablo sa mga taga Galatia. Galatia chapter 5 verse haleluya, verse 19 to 21. Hallelujah. Ingon na po sa Pablo, ang tao, hallelujah, ang mga tao nga nagasunod lamang sa ilang tawhonon nga kinaya, may lagayod pinaagi sa ilang binuhatan. Nagapakighilawas gawas sa kabinyoon. Hugaw ug malaw ay ang ilang binuhatan. Nagasimba sila sa mga Diyos-Diyos. Sa mga Diyos-Diyos. Mga mambabarang, madinumtanon, palaaway, abughuan, masukanon, hakog, hinundan sa pagbahin-bahin, sa pagpundok-pundok, masinahon, palahubog, mahigugmaon sa mga kalibutanon nga kalipay, ug uban pang gibuhat, haluya, ginabuhat nila nga mga hugaw. Giindan ko na kamo kaniadto og karon pasidan-an ko kamo kausab. Nga ang mga tawo nga nagabuhat niini dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Amen. Daga klaseng hugaw igsoon di makasulod. Hallelujah. Karon ay gala. Daga klaseng hugaw. Mao kini higala. Mga kaigsuonan, TikTokers ka, sikat kayo ka sa social media. Dagang tao nagatanaw si mo ang TikTok video. Pamalandogi ka na higala. Samtang nga doon na pa'y panahon, samtang may panahon pa. Kanang imong pagsayaw sa TikTok, social media, ang dangin na. Sa may buhaton mo, sa may buhaton ako. Hindi na ako makasayaw sa social media. Ado na ka pa'y buhaton. Talik di ang pag-TikTok higala. Sayawi ang Ginoo. Amen. Sayawi ang Ginoo. Kanang imong gihatag oras sa pag-TikTok, pagsayaw sa social media. Mas labing maayo pa nga musayaw ka diya sa presensya sa Ginoo. Kay bahalag, haleluya. Walay makakita kanimo nga tao. Bahalag dili malipay ang tao sa imuha. Bahalag talikdan mo sila. Basta ang Ginoo, haleluya, kanunay lang kamo hatag og panahon kaniya. Dipaya siya. Ingon niya po sa Pablo sa Efeso chapter 5 verse 11. Ayaw kamo pagapil-apil sa mga binuhatan nga walay pulos nga ginabuhat niadtong ana sa kangit-ngit. Oh. Dagad kayo binuhat na kangit-ngit. Dili lang usa. Dili lang pag-TikTok. Daghan kayo. Hallelujah. Karon ni gala. Sayawi ang Ginoo. Kanang imong isayaw sa social media, hallelujah. Dili ka na makapanalangin. Ang imong buhaton, magbuhat ka sa mga butanga, hallelujah, nga ang Ginoo magapanalangin kanimo. O sa ingon sa Ginoo, magpakabalaan kamo tungod kay ako. Balaan man. Magpakabalaan ka.
magkinabuhi ka nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Samtang dili pa moabot ang Ginoo, mabalik ang Ginoo, doon lang Ginoo pangayag pasaylo, haluya ludhi ang Ginoo. Ayaw na pagbalik sa imong karaan nga kinaiya. Kung nagatiktok ka, biyain na. Kung gusto ka mabuhi sa haluya, sa ulahing adlaw, biyain na. Kung gusto ka makaangkon o kinabuhi nga walay katapusan, pangita kang Kristo. Duula kang Kristo. Apan kung wala kay kahadlok sa impyerno, sige, padayon sa imong pagtiktok. Dili ta kapunggan. Padayon sa imong pagtiktok. Ang importante, haluya, nagpahibalo na ang pulong sa Diyos. Dili ako nagpahibalo. Igo lang ko nagsaysay. Igo lang ko nagsumti. Gitudluan lang ko sa haluya sa pulong sa Diyos. Karon kung isog kaayo ka magsayaw sa social media, kung wala kay kahadlok sa Ginoo, labi na sa mga Kristohanon, mga batanon, mga lalaki, mga babae, mga inahan, mga amahan. Was nga usa ka Kristohanon, haluya, nagapil-apil sa may bunatan, nga niya sa kalibutan. Mahimong useless ang imong pagsimba. Sakit kini mga pulunga. Pero kinahanlan, ikinabuhi ang kabubuton sa Diyos. Ikinabuhi ang pulong sa Diyos. Mga Kristohanon, walay Kristohanon nga magsayaw-sayaw sa social media. Walay Kristohanon musayaw sa TikTok. Walay Kristohanon nga musayaw sa TikTok. Kinsa kay dali lang maiguan ni. Mga young people, dali lang maiguan ni. Mga young people, lalaki, babae, bata, man, katigulang. Apil ka nini. Kung nag-TikTok ka, apil ka nini. Kung sa mga kaka-TikToker sala, apil ka ni. Kung sa mga kaka-TikToker sa kayo ka, siksi ang imong lawas. Lipay kayo mga tao sa imuha. Ginadaig ka sa mga tao. Higala, haleluya. Daigon man ka sa mga tao din sa kalibutan. Dili ka daigon sa Ginoo. Mas may pang lipayon mo ang Ginoo. Bahalag dili ka daigon sa mga tao din sa kalibutan. Ang importante, malipay ang Ginoo sa imong gibuhat. Malipay ang Ginoo, mahimot ang Ginoo sa imong gibuhat. Bahala na magsayaw ka sa ikaw ra isa. Basta sa subay sa iyang kabubuton, mahimaya ni mong Ginoo. Samtang dili pa maulahi ang tanan, samtang dili pa maulahi ang tanan. TikTokers, diay na ka ng butangan. Sayawin na lang ang Ginoo. Hallelujah. Kay dili makapanunod sa kingyarian sa Dios ang bisan unsang klase nga mahugaw ug ang nagabuhat ug malaway nga binuhatan. Dautan nga binuhatan. Amen. Gani kung nagahigugma ka, kung nahadlok ka sa silot sa Ginoo karon pa lang daan, una-hunaan na sa makadaghan. Kung makaya ba nimo pagbiya sa TikTok, makaya ba na ako? Lord, makaya nimo ni. Wala imposible sa Ginoo. Pagkagtabang sa Ginoo. Imbis mo sayaw ka sa TikTok, isayaw nimo na sa Ginoo. Dili ang imo malipay ang Ginoo, mapanalanginan ka pa sa Ginoo. Usa ka kung magsayaw ka sa TikTok, mag-TikTok na lang ko. Usa ka kung mag-TikTok na lang ko. Mag-TikTok na lang ko kung apil para madaig ko sa tao. Para mapansin po ko sa mga tao sa tibok kalibutan. Aba nyo higala. Nining a live ministry, gamay lang nagatanaw. Bot pasabot dili sila malipay. Gamay lang. Usama gikabisihan nila. Daghan ang gikabisihan. Daghan ang gikaadikan. Usa na niyang pag-TikTok. Kung pwede pala mag-apil lang kung TikTok para magsikat na lang ko. Pero problema, Elson, haleluya. Silutan ko sa Ginoo. Badlungon ko sa Ginoo. Kristohano na ka nga nung mag-apil-apil mong kag-TikTok. Haleluya. Gana higala. Kung nahadlok ka sa silot sa Diyos, ayaw na pag-TikTok. Sabay pa musayaw ka sa Ginoo. Amen. Salamat ug salamat. Dili ang tama ug salamat sa panahon. Hallelujah.
Di na ako taason higala kay ang akong gisgutan may tungod lang niya sa TikTok. Lahi ang general. Ang akong oras sa luya giusab na ako akong oras sa live ministry. Sa akong live ministry akong giusab. Ang akong live ministry kada gabi na. Kada gabi na akong live ministry alas 6 sa gabi hantod alas 7 sa gabi. Gituyo na ko pag-usab ang akong oras sa live ministry aron makaapil usab ang mga kaigsuonan nato diha sa abroad. Para kay Jen Stans, kay Ruth Calaw, kay Lia Acid, kay Jessa Nunarapel, kay Bernadette Ambong. Gituyo na ko ni higala aron lang makaambit ang nasa line nasod sa gawas. Alas 6 sa gabi ang akong live ministry ngadto sa alas 7. Amen. Salamat sa Ginoo sa panahon. Ugma unya gabi mag-live ta. Kung makahatag ka mog panahon alas 6 sa gabi hangtod sa alas 7 sa gabi ang akong live ministry. Hallelujah. Diri gihapon nga page no. Mao ni akong gamiton. Gani igsoon hallelujah. Salamat. Panalanginan kita sa Ginoo. Hallelujah. Magapanalangin ang Ginoo sa matang usa. Salamat sa to viewers. Panalanginan kita sa Ginoo. Ampingan mo kanuna, ampingan kita sa Ginoo, higugmaon kita sa Ginoo. Panalipdan kita sa Ginoo. Lisad ko hallelujah sa inyong panahon nga gihatag bisan unsa nang orasa hallelujah. Ako mga panghagyo lang sa Ginoo, panalipdan kamo. Atimanon kamo, ligonon kamo, proteksyonan kamo. Panalanginan ang inyong trabaho ug ang inyong pagkinabuhi. Amen. Salamat kini ang inyong higala sa kahanginan ug sunugon ni Kristo. Brother RR nga nagapadayon sa pag-share sa pulong sa Dios. Amen ug amen.